Kasi kang bag na, ibili na. Ibili na, bihag ka nang sige na. Di ikaw rin dako, Francis Day, si Pulin may sabak yun. Ako sabak ni nanay. Ha? Dara Ako naman sabak ni nanay. sabakan ko rin na lang isa. Siguro mo siguro? Katulong nga lang taso lang. Hindi, sige, hindi. May dako may quick. Yan, tayo ang 1460. Yung basak na. Salamat Dyan doon. Salamat ka. Denmark na. Kauban. Na Eleuterius Restaurant. Rice Rasist mo di. Anong bigista po? Ha? Naim? Pira na. Para Cebu. Mintang na. Ay, dahon. Tambor naman sama din yung dahon. Mintang nga. Yan, tayo ang 1460. Mo din lagbas ang daan nga dito. Grabe sinuroy na mo. Naha. Kag Cebu. Daga pa danis. Ano mo ito mga baydag? Ano dito to? Sa katang lugar ha. Kasi mali, nakapulit ko ka. Nice. Last day Cebu. Nalapagpidari sa Kanmantad. Eleuterio. Nice. Diyan ba na? Sige mo nga nila. Motor to na ako. Naniwan ko sab. Ano? Nalingaw ka, Nay? Tortura na? Nalingaw ba ka? Sino mingawan? Nalingaw ba? Oh, kung gimingaw ka na. Ikaw ni ka? Patay. Gimingaw siyang tatay kayo. Kuan, basta tayo kauban. Sama ko sa formig. Patuloy ko na dito sa Asa? Wilis formig. Naglis tatay. Sagot pa sa ito. Basta na rin mabilin. Tagalisya mo. Mm. Tagalisya mo. Mm. Ikaw, ma'am? Ganda ko kung hagna pero na ko sa ubay. Ah, taga-ubay ka. Taga-alis yan. Amay ungda ng programe na ka mag-anak mo. Among igsoon. Hi, anak. Ikaw ni dos programe? Oh, itang mo na among ginahan. Hi. Halabad. Halabad. Pwede man mo dito magmotor lang 100 ang ilang budget. Asan? Back and forth. Ing naraning restaurant na ay mo pick up ninyo makamotor si nanay gusto ni muna og Zarani ko. Hadlo ko. Hadlo po sinay motor, ano na taman. Ang nila. Pero sa ubay mo, ma'am. na sa boot. Bud ubay. Kitay makalugar pud mo kadto na ay food park na unlimited anon ahon na si Daddy ha. Halaim, limits anon kuno im. Kanihilig mo nig limit. Kapit sa asar. Kana sa boot, unahan ra gamay sa Don Emilio Hospital. Hala. Pero dili na si food park mo na si kay mura man og ang tao bitaw gamay ra matilog na sila sa kita basta food park mo ahon na lang siguro suluhon. Mo na sa restaurant. Kitay makapat-pat mo dito. Ito yung hanin. Ano tingan? Limits anon. Limits Unsa ang ko anin niyo? Ah. Specialty. Mga Filipino food ra sa ipon. Isas Karon na ako kung take over ko, murag ingana do na ame catering food. Oh, dili catering na ame venue for ano. Nakon sa Facebook eh, message ang mga recipe. Pero Hala. pag open na mo na food park do daghan o mga. Hala na, familiar ko na kang programa eh. Ikas na kang programa na eh. Inahan. Familiar ko na kang programa na eh. Ya, panganay na ho. Kaya tono ra ko parehas juga do mas gahi ang Galicia dai kay sa hagna na. Ang hagna kay. Gadyo. Lang gali siya kaya panagay. Wala dyan na po ilang kanan dyan sa ubay. Og maglakaw daw niya sa ang nado pa din ni. Lado. Oh, kanang anda ang ijang mga steps ingana doon.
Ay. And then, nagsaka ni nanay, hangatog. Pwera na naman, maghinay-hinay doon. As in, lagi mo Ito naman ka ba na? Nakato na bitaw ka. hinay doon ka. Pila bayad nga to dyan? Akong papa, dahil nga si Mana, 76 naman. Amo, yung ubanan, hinay doon ka doon. Amo, ada punong na po, darugaya na mamuhuno, lasaka na po, digan na. Pagsaka, ang kapoy, ang padong na og mura bintaharang. Suway Na may ko. hawiran na. Ikaw, Emilio? Imi. Kato naman ko. Hindi mo bananas na ay. Hindi mo nakawag kita ra upat. Nakato na kayo tunay? Kato naman ko. Gisuri. Ako nag-ikot niya. Di sinunay nakato na ko. Ginan talog ng promise na lain lagi Isa kayo saktan. sa motor. Dito ano Hindi ko. Lamig ko sa vlog. Kay vlog ni mo. Amo ra mag-vlog. Kumusta ka bitaw ko mo anang ni kanawa likoon ani sa una mo musumpay naman ni pero gisarado nila na ikanapadong bitaw sa kanawa mo na makaagi pug kadanas ibabaw nga atbang sa kaso waterfalls makita nimo nas dalan dito doon na Isarado din nila. oh gisarado kay ni tay ari kaagi anay may ana kanang may musa nga bitaw padong sa pilar tong usa kani usa padong dari Tumay di kanawa mag-agian. dili na maagian karon gi-renovate Di under ko pa. na renovation. Pero kita dito ka sa highway doon, karon taw naitulay, na masuod kag kanawa din ha, pwede dito mo agi. Pero mo U-turn na po ka para makagawas ko balik ari alis ka pa. Para man ko kanawa, pwede na. Mo lagi sarado lagi din nila doon. Kay na may kuan to murag kapihan agnan isla Encanto nindot kay di daw view makita Hala, isla yung kanto. Encanto. Mo siguro tong ilang sulod to. Makita dito ang kuan waterfalls darisdana dito. Pag gidani kong promi ba? Atbang man katong atbang. Katong isa kay kang promise sa motor nila. Katong ikan mong kandihay. Kay nagpa-inject just. Man ang tubig nag-agas nga na. Asa ka sila? An man. What is that? Dito siguro. Sa amin dito gidani promi. Amo ra mga sa maka video mo dito maka ano ba? Luis Emilio, di ka ban. San haul? Hala. Ha? 2021. Sa? Murag tinuod. Murag fan-fan ang dali nga daan. Ay makakapay ron sa balin. Kung makabasimbahan. Ah, tinuod di kay media, di binuang. Ano ko nang binuang mo nang way? Abi ko binuang mo, umidjar ka. Ni nanay. Abi ko nang umidjar kang nanay. Hindi ko tig-AI. Hindi ko tig-AI. Sakpa lagi ay, di man iyay. Hindi pa man sa Sabado. Tao. Diyan do dyan. Ah, nice ilang koon. Eleuterius Restaurant. No. Eleuterius Restaurant, Rice Terraces. Kita na ni mo im? Ang gingon sa baje? Basta to? Nakuno restaurant asa to? Kasi bas kumani ka. Sorry mo picture ka. Sa. Picturean mo na be. Kamipat. Kamipat. Ako Nakabuhi sa halwa. Pero gimingaw. Pero naglaag sa karidot kay Pero gimingaw no? maman. Ha? Ilhan. Ilhan sa nanay. Mga mundur man, karidot man, Kaya pero kauras. kauras. Nadung na dani. Karidot ka. Wapas na aristo na buta ka abad ta ron. Lagi tinadud pod. Bisag kami wapas na buta nanta mo na banaban. Isi si Milo. Wala pa na. Hala.
order sila pagkaon namin sa Eleuterio Restaurant, Rice Terraces. Sana? Nay. Oh, may nagtawag. Nay, namin, nay. Ang nanaway na, ngalakawan ko nuko. Hindi na ko nukog laglag. Dato sa adla, sa kasimana Sibon. Nalapos bulan sa Misuroy. Panagi, kanang Sa ginip. Pawas kalaay, pawas stress. Sige rin po kong paninda. kung sa po, cari ata lagi po suruy-suruy, hilatan. Sa liat sa kunong suri-suri ng nanay. Hilatan sa po ba, di po kanunay lang po maninda. Di ko nung kani maninda, di ko nung kani ang Paway po, paway sa po kanu. Panagsa raman po. Parang nanay paway. Pisag serve ni Tatayron. Masara ka serbanan Tatayron nawa. Paniutura kay pa estak mandaan. Ano, oh, kipas na kung ada nga niya. Kasig na lagi sa ini. Mo maging taliwalin sa kalasangan. Kaya dato talibot. Taliwa, terus kung danjanas doon. Mo to? Taliwa, oh. Asa yung naong? Kaya kamang naong. Tinidor mo na kong kitaan. Asa yung naong? O karon na rinula na. Salit si. Namay daghang customer ka na nay. Ay, karon nga buwan ang mingaw, ma'am. Amingaw sila rong buwanan na. Buwan ang mingaw. Wa mo ko ikuan di bago pag-harvest wa pa sila. Pag harvest day na, mauday Humay. mingaw sila. Nindutog mamunga. Ang humay, Nindutog ko ay tirasis pa sa. Picture Jin. Oh, di ka. Jin, hinoon. Salamat dyan. Thank you. salamat dyan. Thank you. Mo man mo thank you, Rod. Ay na dyan. Kasi ka na na isudan. Tagas na na upuan. Manok. Lami yung paborito ko rin. Hindi pa pagyan ko rin. May kabit si B. Ang sama ni. May sauce. Ano ba yung kamera? Japanese food. Ibang ko na na. Mga nag-Japanese food. Nasi soup. Puwas na kataon. Kaya andar. Kamuan to kang hindi nga. Ya, isa da. Hanyak na. Mingaw ko na sila ron. Diba ko nung harvest ang basa. Okay. Nindot na to. Parang mamunga bito no. Kaya may kanaw ng humay. Baik, tadanig na naman. Kami nga natag na tanam. Ito nakasambuhan natin. Ani. Hindi mo rin makatanong mo. July. Ano ba yun? July, August, November. November. Paano? November nga ni. Hindi mo datag sa ako. Yung mga nita. Pero bang July na nga ni galing mang. Itong buwan na eh. Mga ni mo. Abril lang. Yung mga puto ani. Kadungan ani na no. Kaputing ani. Nanapod lagi. Yung manok. Ano? Ron. Na. Hala. Mura mag-mo. Tingnan ko buyog. Ay, damo doon mo dyan. Isa na ang... Oh, nara. Namuli namin na. Sige, bye. Wait, Tubig. Sige, bye. Buwan ka doon. Bala ko kita sports. Si Mini kakita naman na. Uli meron. Pasan mo be. Muli na be. Nanay si Monica. Lili day. Yung ilang pa no, lapit tayo na sila. Nasa mong driver. Kinagkusgan karon pa kun hibawag ako hasang maninay. Kaya isa ko man. Asa ka na ako. Tayo na kayo sa tubig. Tingnan na. Asa kay bawag ako isang maninay. Sige sa tuwing. Sa mo to Cirilo. May bawa no. Denmark Pinugus.
Salamat.